Kamusta man? Siguro naglibog ka. Naglibog ka kay hangtod karon wala gyapon kay naabot sa imong kinabuhi. Naglibog ka tungod kay gina-pressure ka sa imong mga silingan, sa imong mga paryente, sa imong kaugalingong pamilya. Pero dili nato angay silang una-una. Ang una-una nato ang atong kaugalingon. Kung unsaon nato nga iangat kini. Aron katong atong mga dugay ng pangandoy sa kinabuhi makabot jud nato sa dili madugay. Kini ang akong isulti sa imong igsoon. Focus kanunay sa usang imong kinabuhat. Kung wala kay focus, dili gyud makabot katong imong gusto makabuton. Katong gusto nimo nga tarang gitinguhan nimo sa imong kinabuhi. O sa karon pa lang adlaw, sultihan ko ikaw. Kailangan nimo i-change. Kailangan nimo pag-uho ng imong pangunahuna. Pag-uho nimo ang paglangtaw sa matag usa ka butang. Pag-uho nimo ang imong lifestyle. Kini dako kayo epekto. Kini dako kayo dili kung unsaon pagkabuo sa imong pangandoy. Subat lamang bisag pasig naglibog ka, baligi lang